Good morning everybody. Good afternoon, good evening kung asa man mo aning kalibutan na. Diyan ako sa trabaho karon. Manha na dire nagsugod na ag liga sa bowling. Magkuan ko ron, magbutang ko kanang panglimpyo sa mga kanina mga pins. Mura na siya og chemical, murag sabon. Nagulan og tubig. Tanaw daron sa akong asa ko dapat nagtrabaho da mao na ang mga bowling machine. Tara atong tanahon ta. Mao ni ang mga machine sa bowling. Nagduwa to ang ato ubos sa ilawom ngadto. Ano na ang bula nga nina mohagi. Mo na ang trabaho dire. Ug naay madaot ako nga juhon. Change kong paints, pagko nga, change pa nga limpyo.
Gikan ko nag change of pins, mga bagong hugas pa, mga limpyo. Ya. Mao nag mga hugaw. Ano ni butang dire limpyuhan. Kada semana ko magpag-uog katong sabon kada semana. Sa alas 12:30 naman di ay ting paniud to na. Nira gigutom na ko. Maniud to. Bantog na kay gigutom na ko. Tas 12:30 man di ay. Di ako ni agi sa arcade. Mao ni. Mga duaan sa mga bata. Diyan ako nag-init ko sa sudaan. O pag microwave. Gutom na. O diyan na, mangaon na ta. Mangaon na ta. Kay gutom na. Sige guys, mukaon sa ko. Man ako kaon. Kung doolon tong ang mga kauban nga Canadian. Na dire. Ang pahayon. Can you say hi? Hi. Say hi, Bailey. Beautiful Bailey and beautiful Emily. Aw, you're so That's true. Mo ang mga kauban. Si Bailey ug si Emily. Mga dagkuon pod. Dili mga hingaon. Oh, balik na po ko sa kuan atong trabaho. Manglimpyo ko ron og pins. Katong akong gipang kuha ganina. Before ko magsugod mo ni akong buhaton din eh. Yan ha. Muna yung buhaton before ko magsugod og trabaho. Itchas ako kausa. Kuha mo kita sa una, napatas Pilipinas, sige mo nagduwag basketball. Dire, wanay panahon. Wapoy ayo, kay tugnaw dire, way lami, duwa. Nahala, once ako kadali dire, magtrabaho sa ko. Tangkog. Nagpuli ko belt kaya naguba na.
kuha ko dire.
hintay ko. Tuba naman di ay. Mga tuko sa tubangan. Akong ingnon nga okay na ang number 11. Kaya ila man ang i-off para way makagamit. Akong pahibawon nga okay na. Eleven is okay. Thank you. You're welcome. So, kuha na ko ron, limpyo na siguro ko sa katong mga pins.
gikan hinugasan mo na. Magkuhan tagbula, tay bulang atos basketballan. Ning wanay hangin. Atong butang hangin. Check. Mic check. Good. Check. Check 1, 2. Maintenance. One way down the back, I went way down the back and checked. And that's maintenance. Up, down, I'm gonna switch it again. You're telling me it's different, opposite. Again. When I had it over there, I went like that. And that's on me.
limpyuhan kay kuan arang ka taya na. Pangkuan ni siya pang ipit sa conveyor belt. Groceries. And right now, you can save $2 on Upton fresh blueberries, on for only $2.97 each. That's 40% in savings. See, no. Walmart. Save money. Live